Good morning mga ka-Agrifriends! Aniya na pod kami para sa isa ka-adlaw nga puno og pagtulunan. Ako si Mercury. Yes mga ka-Agrifriends, and I am back. Ready na mabuo for today's episode? Ako di ay si Christian. Yes, kabalo jud kong ready and excited na sila Kuya Christian. Pero mga ka-Agrifriends, kabalo ba mo nga for this November, we are celebrating the Organic Agriculture Month and the National Rice Awareness Month. Yes, merge mong let's support organic. Kaysa kabuhayang OA, may kinabukasan tayong okay. And yes, okay na okay sa OA. And let's always play our role as responsible individuals, mga ka-Agrifriends. So kung magkaon man gid mo, inyo rang kuhaon ang inyong sakto nga makaon. Labi na kanato ang mga rice. Kay kanang gihaguan gid kay na siya sa ato ang mga farmers. But before ta magsugod Kuya Chan, ato sang i-announce ang winner sa Oh my! Gulay! Find the Gulays and Win a Load Challenge. Ang atong Oh My Gulay last episodes are talong Repolyo! ug asparagus. And our winner is Congratulations! PM us your mobile number for a 100 pesos load and claim your promotional mug in our center. And for those winners nga wala pa nakakuha sa ilang prize, please PM us aron mahatod namo ug naami dool sa inyong mga lugar. Og mga ka-Agrifriends, gusto pa ba mong makadaog og load? Here are the mechanics. Find the Gulays and Win a Load Challenge. And here are the mechanics. ka-Agrifriends, humanan ninyo og tan-aw ang episode kay naa kami gibutang nga picture sa tulo ka gulay sa nagkalain-lain nga part sa atong episode. Find the 3 Gulays and PM us and you'll win 100 pesos worth of load. Oh my! Gulay! Marjorie, naging episode nag-ana ka nga gusto ka mag-inom og mga healthy juices. Yes, Kuya Christian. Kay of course, ganahan jud kay ko anang mga healthy juices. Kaya atong bata pa ko, sige gud og himo ang akong lola og lolo anang mga healthy juices, labi na ng organic. Kay kanang mga organic, wala na sila mga halong chemicals. So, good kay na siya para sa ato ang body. Kaya if healthy ang imong ginainom, maka-think pod ka og clearly. Ikaw, Kuya Christian? Yes, Merge, pero ako gapalit naman ko sa mga stores kay dili ko kabalo unsaon paghimo ug unsa bay mga ingredients nga needed anang healthy juices. Don't you worry, Kuya Chan and mga ka-Agrifriends. Busa ubani kami dito sa Avenida Farm sa Iligan City, kauban sina Sir Roger Lasida and Ana Lisa Belisa. Diri lang sa Agristoryahay sa ATI Webinar Series Season 5. Wellness 101, Organic Healthy Juices for Every Lifestyle. In celebration of the 10th National Agriculture Month. Wake up in the morning feeling like gonna eat my greens, gonna do it right. Stretching out, feeling so alive. Dance it out, keep the vibe alive. Healthy lifestyle, let's go. Maayong adlaw mga ka-Agri-Friends, welcome sa Avenida Farm. Ko si Roger Lasida, ang farm owners diri sa Avenida Farm. Karon nga episode, among i-feature ang mga natural juices nga ginawa diri gyapon gikan sa farm. Besides sa among mga natural juices, mao ni among amenities, duna tay restaurant, cafe, duna po tay hot kawa massage, doon na tayo swimming pools, doon na tayo massage, and mga cottages para pahulayan. Tara, sulod ta sa Avenida Farm.
Hi mga ka-Agrifriends! Welcome sa Vinida Farm. Ang farm nagsugod, we started 2009. Nagsugod gid me from scratch by learning how to do organic farming. So I went to several seminars, trainings to equip myself sa pagtuon, sa pagpanguma, sa pinaagi, sa paggamit sa organic ways. Dayon, ang farm ni-evolve from organic farming to processing of different kinds of natural juices. I think there are about 10, but for now we can show you 5 muna. And then we also have started during the pandemic developing the restaurant, and we also have the hot spa. We have massage, organic food we serve in the restaurant, and we also have accommodation like cottages for our guests. Ang ato mga juices, we have marketed them sa Iligan and also to serve our customers here. But mostly during the pandemic, katong mga mag-order, we deliver it sa mga balay, homes, and also with the vegetables, including also some fertilizers like potting soil and other products that we offer to the customers. Ang farm na to comprises mga 3.5 hectares. But we divided the whole area with a section na puro livestock. We have ducks, we have chicken, we have goats, we have kanding, we have also turkey, pigs, and also we have growing some ornamental plants like orchids, and we also sell them sa market. We also have different kinds of flowers. We're using organic ways of raising our livestock with organic formulations like our own feed formulations. Recently, we opened a branch in Iligan in the city, sa Palao. It's by Chef Rod's Garahe restaurant. We have a small place there so we could also market our products from the farm. Easier for our customers sa mga nasa city. We have a lot of OFWs now who has known the farm through our FB page, and they have visited us, and also from other places from Manila, Cebu, Luzon, and also from Mindanao. Right now we are trying to improve our area by developing events place like the garden wedding place, like reunions, birthdays, and also we have been accredited in the TESDA school as agricultural farming school, which we have in another building. So for also training for RCEF with the Department of Agriculture, and also we have different local trainings from TESDA. We also use our livestock production for our restaurant consumption. And we grow our own vegetables, which we also serve in our restaurant. We also grow our own materials for the juices, like the cranberry. We also have the lemongrass, passion fruit, calamansi, dalandan, pandan, and blue turnip. So we grow them in the farm and we process them, and we don't use any preservative for our juices. It's naturally made and processed. We are also growing coconuts since we were able to have an award for Gawad Saka coconut for 3 times, twice from the region and 1 for the national. So we are processing coconut products here in the farm. Karon mga Agri-Friends, atong tun-an unsaon pag-process ang kini mga natural juices nga inyong mahimo sa inyong mga even your household. Let's go. Hello mga ka-Agri-Friends! Ako di ay si Analisa Biliza. Atong
buhaton karon kani nga mga ingredients atong himuog juices nga mga healthy juices. Let's go! Mga ka-Agri-Friends, ang ato ang first juice karon is ang lemongrass or tanglad with kamote tops and calamansi and kaning sugar syrup. Then ang una natong buhaton is hugasan gyud nato danang ato ang mga ingredients. So, the first thing is kani siya ato ni siyang lukuton daan. Lukuton sa nato ha. Pwede dinaghan, pwede dinagmay po. Kinahanglan nato siyang lukuton, ma'am, para kani siyang tanglad kay mo buka man ni siya inabot sa kaldero, mo spread iyahang kani sir, kaning dahon. And then, ang isa pod nga reason is para mo gawas ang iyahang kaning kata sa tanglad. So, ang kadaghanon sa akong tubig nga gi-prepare para sa ako ang 1 liter nga juices para sa akong tanglad is 1 liter lang akong gipabukal. So, magtagad taani siguro mga 15 to 20 minutes para magbukal siya. Make sure mga ka-Agri-Friends nga init daan natong tubig para ilunod ning tanglad. Kay para sa kaning yahang lasa dili siya mausab. So mga ka-Agri-Friends, kanya to na nung lunod ang tanglad. So, mga ka-Agri-Friends, pabukalan na to ang tanglad within 10 minutes lang. Nato siyang kinanglan ibali ang tanglad. Then, next nato lunod ang kamote tops. Mga ka-Agri-Friends, after nato gibutang ang kamote tops, so magtagad na pud ta og 5 minutes. After 5 minutes atong gipabukal mga ka-Agri-Friends, ato na siyang habwaon. So, tangtangon sa nato atong mga ingredients. Tanawa ang tanglad, basta di mabugkot. So, muna niya ito ang puree na ito nga lemongrass with kamote tops. So, ato sa siyang pabugnawon. So, di na dyan ditsuhon og timpla kay kung init pa, mabuwa ka ito ang pitsil. So, humana ta mga ka-Agri-Friends sa atong first juice nga lemongrass. So, ang atong isunod karon is ang pandan juice. Mao ni siya ang mga ingredients. Pandan leaves, tapos calamansi, dayon kaniya to ang sugar syrup o honey. So, karon mga ka-Agri-Friends, ang ato alang pabukalan is ang kanilang pandan leaves. Same sa atong gibuhat ganina mga ka-Agri-Friends, pabukalan lang gyapon nato siya og 10 minutes, then okay na rin siya, ato na siyang timplahan pabugnawon. So after 10 minutes ang mga ka-Agri-Friends, ato na siyang iset aside ang kaning mga katong pandan leaves po, then okay na po siya i-ready na po sa timpla na sa imong juices. So nahuman na ta sa ato ang pandan juice, karon atong isunod ang butternut. So mao ni atong ingredients mga ka-Agri-Friends. Butternut flower, kung naamo ani sa inyong garden, okay kayo. Tapos calamansi, honey, then sugar syrup. Mga ka-Agri-Friends, ang ato ang
proseso ani same ra gyapon sa ato ang pandan juice ug atong lemongrass, pabukalan gyapon nato siya within 10 minutes po. So, magkulat ta og 10 minutes para mabukan siya. So, after 10 minutes, ato na siyang i-set aside. Tapos, ato na din siyang pabugnawon para sa juice na po. So, mga ka-Agrifriends, humana ta sa ato ang alternate juice. So, ato ang isunod karon mao ang cranberry juice. Mao ni ato ang ingredients. So, cranberry, honey, then kani siyang sugar syrup. So, mga ka-Agrifriends, kani siya, dili pa ni siya pwede ma-juice ha. Kay hilaw pa ni siya. So, kung maingon ani na siya kahinog, kani black na siya, so pwede na nato siyang i-juice. Pwede ninyo siya kung dinaghan inyong mga cranberry, pwede niyo dukdukon. Pwede po siya kanang ingani lang siya o manual lang. I-set aside lang ang liso ag ang pulp. So makakuha na ta og puree gikan sa cranberry juice, cranberry fruits niya. So ato na siyang mixan og tubig para ready to timpla na. So kaning honey og ang sugar syrup mo inyong pang timpla. So mga ka-agri, kani atong gi-prepare karon mao ni ato ang pang 1 glass nga cranberry juice. So, kinahanglan na to siyang salaon para sa katuyahang pulp. So, ang ato ang cranberry juice is 4 to 5 fruits siya kani. Kung katong hinog kayo, 5 to 4 fruits po. So, mix na ta og honey. So, depende na po sa inyong mga ka-agri kung gusto niyo tamis ang inyong juice or katamtaman lang ang tamis. Yung mga ka-Agrifriends, so nahuman na ta sa atong cranberry juice. So, atong isunod karon ang miracle fruit juice. So, first step na to buhaton mga ka-Agrifriends is ato ni siyang kuskuson. Taman gid siya kaning manipis na gid iyahang kuan mga ka-Agrifriends, kaning makuha iyang mga unod-unod ba. Tapos ibutang ninyo sa pot. So, nana diri ato ang humandan nga mga ka-Agrifriends. Oh, sa ato na siyang itak-ang sa ato ang kalan. So, kaya nga ato kalan mga ka-Agrifriends kay so, after 30 minutes mga ka-agri, so naluto na ito ang miracle fruit dirigikan. So, ato siyang ibutang sa strainer. Then, imo lang siyang pugaon. Ganyan. Pugaon lang nimo mga ka-agri. Dayon, isit aside nimo ang katuyahang pulp. Ibutang nimo sa lain nga butangan. Then, ready na din siya sa iyang juice po. Then, gusto po mo nga kanang naa siya'y kadang taste bitaw siya nga may pagka-sticky yahang juices, pwede po nimo siya i-blender. O, tangan mo siya gamayng cake ba. And that's all mga ka-Agrifriends. Ang mga ingredients nga makita nato sa ato ang mga balay, pwede din nato siyang mahimong juices, healthy na, refreshing pa.
Thank you mga ka-Agri-Friends. Salamat kaayog yun. I hope na amoy natun-an sa atong episode karon sa mga healthy juices. Ang Venida Farm niya situated sa Purok 4, Mimbalot, Boroon, Iligan City. Bisitahin mi ninyo dire, pwede ninyong makontak ang atong FB page, Venida Farm. See you mga ka-Agri-Friends. Reminders! Siguraduha nga registered participant ka. Kay only participants who are officially registered and who have registered before the streaming of the episode with complete requirements will receive our e-certificate for the episode. Be sure nga naka-fill out ka mo sa among official registration nga adunay 2 parts. Una, ang participant information sheet ug ang ikaduha, ang pre-test. Kini nga registration o pre-test among ibutang sa usa ka link nga among i-post sa among Facebook page announcement 2 weeks before the streaming of our episode. Answer your pre-test honestly. Ayaw kahadlok ug masayop mga ka-Agri-Friends, kay diha na mo makita kung unsa inyong natun-an sa tibuok episode. But wait, there's more! Pagkahuman sa official streaming sa episode, aduna may i-post nga link sa inyong post-test o participants' feedback sa description ani nga episode. Again mga ka-Agri-Friends, duha ka link ang inyong i-fill out. Ang first contains 2 parts, the registration form and the pre-test, nga inyong i-accomplish before ang streaming sa episode. Another link is for the post-test and participants' feedback. Only those participants who have registered before the streaming will receive a certificate of completion. All others nga mag-register after the live stream will only receive a certificate of participation. Wake up in the morning feeling like gonna eat my greens, gonna do it right. Stretching out, feeling so alive. Dance it out, keep the vibe alive. Healthy lifestyle, let's go. Wow, daghan kay kog natunan merge and finally kabalo na jud ko unsaon paghimo og mga healthy juices. Yes, kabalo na jud ka kay pinaagi sa mga giingon nila ma'am and sir. And pag maghimo ka, hatagi di ako sa imong juice ha. Yes, ganahan pud ko mag-try atong cranberry labi na karong Christmas para very wonderful ang atong Pasko. Yes, for a very wonderful good. And mga ka-Agri-Friends, hapit na jud di ay ang Pasko. 27 days na lang, Pasko na! Ang mga ka-Agri-Friends, kung naminaw jud mong maayo kay Sir Roger o Ma'am Annaliza, sure kung maka-answer jud mo aning ating tanong for this episode. Ang ating tanong for this episode is, unsay color sa Miracle Juice Extract kung maluto na? Again, unsay color sa Miracle Juice Extract kung maluto na? Unsa ka ha mga ka-Agri-Friends? PM us your answers and get a chance to win a rice cooker! Ug ato pong i-announce ang answer ug ang atong winner sa ating tanong last episode. Our ating tanong for the last episode is, unsa ang tribe nga ga-comprise sa 80% sa total population sa Rugungon Agricultural High School? And the answer is... ug winner ka... ug makadaog kag 1 rice cooker. Congratulations! Mga ka-Agri-Friends, be an official participant. Watch till the end, like and share this post to be qualified aning ating tanong. For tomorrow's episode. Yes, you heard it right mga ka-Agri-Friends. Dili next week, ugma! Tomorrow, let's celebrate the National Rice Awareness Month. Kauban sina Sir J.R. Engaliado sa Valencia City, Bukidnon sa episode about rice value adding.
That's it mga ka-Agri-friend. This episode will be available on Spotify, YouTube, and TikTok soon. Don't forget to follow and like us on Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, and our YouTube channel at ATI Northman. This is Nutritious. And I am Christian Derek Casete, Dalagon ang Diyos. This is Agristoryahay sa ATI Webinar Series Season 5.